Ganda niya, oh. Wow. Oh. Wow. Then that's zoom. Zoom in, zoom out. Zoom in. 115 only. On the voucher. Ay, gamay ra good. Nasa types, no? Types of light. Okay. Hindi man lagi ito kaganina ako. Itong nahinayan kaganina. Karoon lagi kadili lagi siya. Money, oh. Oh, diba? Wow. Flashlight TY908. Diba? Zoom in, zoom out, and 3 types of light. No? Na blink, na straight, and then na hayag-hayag lang siya, pahinayan ng gamay. Hello guys, mag-unbox na karoon. Bago nga parcel ni. Saan parcel? Panggabahayan showcase. Gapon ra ni supposedly pero nabisi man ta so karon siya gihatod balik. Paghatod sa mga pasmeya. Ayo, gibagkuro bo. Bubble wrap po siya dara bakit ni buton-buton. Bubble wrap, bubble wrap. Okay, are you excited? It's flashlight. It's a Pap. Ang pinakabarato ra akong gipili. Basta kasyada. Hello, wow! Di po siya basta-basta. Oh, i-charge na ako niya siya karon. Pero mura gaan siya. Be? Kasi nga na be? USB. Wow! Chargeranan. Pwede po siya himunog power bank. Pero gamay lagi siya. Saan may? Saan may pagpagpag? Tuyok mo. Tuyok na? Mura magbili. Ah, tara. Gahi siya. Okay, okay. Chado. Chado siya. Naman minani tara oh. Kusukin ni. Kusukin ni isa. Pero di na to i-compare. Tulong siguro yung pangalan. Gusto ka daw ito naman. Hinay. Wow! Wow! Sa tulo. Kung familiar si Angela ni mo, Angela ni mo. Naminan na. Brato ra. Di ay dako. Chada. Nagdala